evidence of renewal in life. Unsa bagyod ang ebidensya na makita sa nabag-o nga kinabuhi? Unsa man? Change attitudes. Atong kinaiya, no? Atong batasan, moro man siguro kinaiya, batasan. Moro ba na karakter? Sa kalainan sa attitude ug karakter. Basta kay batasan siguro ni, no? Mausab na ang imong batasan. Dili kay mahimo na naman kang walay batasan. Daghan ng mga Kristohanon, pangalan ra ang nahimong Kristohanon. Gibautismuhan, nakaila kuno kang Kristo, pero ang batasan wa gid na usab. No? Mao lang gyapon, wa gyapon batasan. No? So kita gipahinumduman kita na dapat makita sa ato ang kinabuhi kining usa ka bag-o or nausab nga kinaiya. Kay pangit man pamalandungon o gunahunaon na gibag-o na kuno ang imong kinabuhi, pero ang imong attitudes, wa man na bag-o, wa man na usab. Another thing, change relationships. Kung may change relationships, kumbaga, sa diha nga nabag-o ka na, nakabaton ka na og bag-o nga kinabuhi, pati ang imong relationship na bag-o na. Katong mga naminyo na, dilibot pa sabot, ilisan nimo imong bana o asawa. Kay change relationships man. Ang ako buot pasabot diri nga change relationship adunay kausaban. Adunay kausaban, adunay kabag-uhan, nga kung kaniadto tingali kay palaaway ka sa imong bana o asawa, kalma nakakaron. Kay Kristohano naman ka. Kung kaniadto siguro kay sikag pamalika sa imong bana o asawa, bisag unsa na lang imong gitawag sa iyaha, nganlan nimo demonyo, yawa, satanas, sa pagyod pangalan, kining buang, sa pagyod, amaw, kalog, ilisan na nimo kay dapat ang bag-o nga kinabuhi na usab na ang imuhang relationship, meaning ang imuhang treatment, ang imuhang ang imuhang pagbati ngadto sa imuhang bana o asawa. Ingon pa, another thing, ingon pa, fruitful service. Unsa daw? Ang ebidensya nga makita sa bag-o nga kinabuhi kinahanglan mabungahon na pag-alagad. Kung mayon ta mabungahon na pag-alagad, meaning gag-grow ka, nag-alagad ka sa Ginoo, nag-grow ka, dili tong unay alibangbang o agi palibak. Alibangbang. Nibisita kay nadungog siguro niya, nagisgutan siya. So buot pa sabot, kung may fruitful service, nag-aalagad ka sa Ginoo, pero mabungahon ang imong pag-alagad. Progressive ba? Kay kanabitong may fruitful na pagpanarbaho. Buot pasabot maayo ang imong panarbaho, posible may promotion, fruitful nga pag-eskwela, dagko imong grado, ga-participate ka, mo graduate ka, maka-medal ka, o mahimo kang honor. Kung may fruitful nga business, naglambo imong negosyo, dagang kag customers, grabe ang ruling nimo, kay grabe ang kahalinon sa imong negosyo, sa imong tinda. Ang ato pong pag-alagad sa Ginoo dapat fruitful pod, dili tong katong giingon bitaw nako nga upat kape, pungko, paminaw, pauli, nya pabadlong. Balik na po Domingo, pungko, paminaw, pauli, pabadlong. Adigi na siya fruitful tawag, bonsai na siya. Kailan mo bonsai? Wa mo tubo, buhi, pero wa man mo tubo. Kung magtanom ka og mangga nya, mahimong bonsai, may pagputlon na lang nimo. Kaya ang imong expectation sa mangga, makabalos na sa imo. Kaya imong giatiman, abunuhan, limpyuhan, na pagkahuman, mahimor na yung bonsai. Ay mo na lang putlon, kay gawas lang imong gitanom kay batilis. Pwede ra. Kay makaingon man ka nga, pwede ra. Pang sugnod raman niya. Pero kung mahimong bonsai ang usa ka Kristohanon, bot pasabot, digid fruitful ang yang life niya. Tanawa ang usa ka kahoy. Galatians 5:22-23. Tanawa na to. Galatians. Apan ang Espiritu, naghatag sa gugma, kalipay, kalinaw, pailob, kaluoy, kaayaw, pagka matinud-anon, pagka mapaubsanon, o pagka mapinungganon sa kaugalingon. Kini mga butanga, wala may supak sa bisan unsang balaod. So mauni siya ang makita sa atong kinabuhi. Mauni ang gitawag fruit of the Spirit. So mauni makita ang fruitful
na pag-alagad sa Ginoo. Mao niya makita nga ebidensya sa bag-o nga kinabuhi. Tanawa ang usa ka kahoy. Kinahanglan nimong i-pruning ang usa ka prutas sa kahoy para mamunga siya og daghan. Ang disiplina sa Ginoo nga buhaton niya sa tuwa, labi na kung magpabadlong ta, dawata lang. Kay gihimo ni sa Ginoo para ta motubo. Kung latuson man ta, kabalo na ta unsay hinungdan nganong gilatos ta sa Ginoo. And dawata na lang kay kana siya muhatod sa imuhang pagtubo, no? Kini siya may usa ka interview kana si Boy Bulkit man siguna kanang amaw nga vlogger. Interview na siya ni Chito sa Muntina. Dili man siya Christian, pero nadungog na ako ang iyahang giingon. Ingon niya, gipungutan na siya kung nganong nahimo siyang vlogger. O gani, di siya musugot ka tawagon sa vlogger. Gusto niya tawagon sa, basta kay, lahit to yung gusto, kay di daw sa gusto ng vlogger, kay sa unsa na lang daw ginahimo sa mga vlogger karon, manghihi lang daw sa Facebook, vlogger na. Ha? So, kana si Boy Bulkit, ingon pa niya, kabus gid daw na siya. Pobre kayo, ang yadong balay daw kay upat daw kahaligi gapon pero kung bisitahan daw sila sa ilahang paryente, di daw mo diretso sa ilang balay, kundi dito sa mga iyaan kay pobre gud kay sila. Og nakahuna-una siya samtang bata pa siya. Dili siya gusto nga ang iyang masinatian sa iyang mga manghod. Kay siya may magulang, breadwinner man siya. So matud niya ning kamot sa eskwela, nakahuman sa college. Unya, pag human niya og college, nagtrabaho siya sa Mandaluyong, ingon nga call center agent. Iundang siya. Unya, pagkahuman ingon niya, nagtrabaho siya sa Chowking, nahimo siyang manager sa Chowking. Kaya si Boy Bulkit, murag tulibagbag no, pero manager na siya sa Chowking. Nag-resign siya kay gusto niya ipurso ang iyahang passion. Ang maong paghimo ana iyahang gusto. Ang drama-drama, salida-salida. So siya director, siya po'y artista na iyang ginahimo. Pero iyang gihimo na siya, matod niya, gibiyaan niya, ginag-resign siya kay para maduol sa siyang pamilya. Kay mag-unsa man daw daghan sa kwarta, pero layo daw sa siyang pamilya niya. Siya daw malipay daw sa iyang kwarta niya. So niuli siya, nag-resign siya, niya, nag-focus siya sa iyang passion niya. Kanang babae nga sigkulata siya, kanang mangusi, manghapak, yan ang tinuod na mama. No? Kana siya. So, unya, ingon niya, nagpasalamat siya sa Ginoo, kay ngano daw, ingon niya, kung wala daw siya makasinati og kapait sa kinabuhi og karisod, dili daw siya mainana daw. Kay tungod man daw sa kapit-os kinabuhi. Gani ingon niya tagaan daw sa 300 pesos pag college daw niya daw. Tungaon gid daw niya hantud isa ka semana. Di daw siya mag-snacks, magbaktas daw siya. Kay para lang gyud nga makahuman sa eskwela. So, matod niya sa kunang gikaingon nga ang tanan niya nga nasinatian kaniadto gipasalamaten niya sa Ginoo. Kay tungod sa maong kapait sa kinabuhi o kapit-os kinabuhi, naka-diskarte siya og ingon ni ana. Karon dato naman siya. Kay ingon pa niya sa una upat ka haligi among balay. Karon maglisod na og panilhig yang nanay sa tanang sulok sa ilang balay. Kay dako na ilang balay. Kay mo man yang damgo nga pangandoy nga mahimong hamugaway ang ilang pamuyo sa iyang ginikanan, sa papa, mama ug yang mga igsoon. Kay breadwinner man siya. So, simple nga kinabuhi pero inaana ang kinabuhi nga gibag-o sa Ginoo o inaana dapat ang atong kinabuhi nga kanang adunay mga kausaban or pag-ausabon sa Ginoo.